Unsa ang maminaw ug magtuon makakat-on. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Mga bata, lain na usab nga pagtulunan ang atong pagatun-an karon. Ianda ang inyong mga gamit sama sa papel ug lapis. Aron kung duna kitay mga buluhaton, mabuhat kini nato ug makakat-on kita sa mga buluhaton nga atong pagabuhaton. Sige, mga bata, ang atong pagatunan karon ka pag-ila sa bulan sa tuig ug ang pagsunod-sunod niini. Sa English, gitawag gini og months of the year. Na? Sige, mga bata, karon mao kini ang atong katuyuan sa atong mga pagtuon karon. Una, maila ang mga bulan sa tuig. Ikaduha, masulat ang saktong panitik ug masunod-sunod kini sa sakto nga paghanay. Ikatulo, masulti ang mga selebrasyon sa matag bulan nga gitakda. Okay. Sugdan na nato ang pagtuon. Una kita magpadayon sa atong leksyon. Ubani ko ninyo sa pagkanta. Sige, ang uluhan sa atong kanta kay Lubi, Lubi. Sige, atong kantahon. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi. Dali kamo kay atong tunan, ngalan sa 12 ka bulan. Balik-balikon na tuog kanta, magdungan kitang manganta. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi. Dali kamo kay atong tunan, ngalan sa 12 ka bulan. Balik-balikon na tuog kanta, magdungan kitang manganta. Balik-balikon na tuog kanta, magdungan kitang manganta. Mga bata, nahuman na nato og kanta. Ang atong kanta, nagustuhan ba ninyo? Sige, aduna kitay mga pangutana bahin sa kanta nga atong nadunggan. Sige, ato kining tubagon. Mao kini ang mga pangutana. Sige, una, unsa ang mga bulan sa tuig? Nahinumduman pa ba ninyo ang kanta nga atong kanta? Ang kanta nga atong gikanta naghisgot sa mga bulan sa tuig. Sige, unsa kaha ang tubag niini? Ang tubag, ang mga bulan sa tuig mao ang Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Mao kana ang mga bulan sa tuig. Mga bata, inyo bang giihap ang bulan sa tuig nga akong ginganlan? Karon, ikaduhang pangutana. Pila ka bulan ang anaa sa duha ka tuig? Kung inyong giihap
ang mga bulan nga akong ginganlan, ang tubag adunay 12 ka bulan ang usa ka tuig. Timan-i nga adunay 12 ka bulan ang usa ka tuig. Ikatulong pangutana. Sige daw kung inyong matubag. Unsa ang unang bulan sa tuig? Nahinumduman pa ba ninyo? Sakto. Ang unang bulan sa tuig kay Enero. Ang Enero mao ang unang bulan sa tuig. Ani apa? Sunod nga pangutana. Unsa ang ikalimang bulan sa tuig? Kung atong ipon, moingon kita Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Busa ang tubag sa atong pangutana kay ang bulan nga Mayo mao ang ikalima nga bulan sa tuig. Ani apa ang laing pangutana? Unsa ang ika-12 bulan sa tuig? Kung atong ipon, moingon kita Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. O pila man to tanan ka bulan? Unsa ang ika-12? Mao ang bulan nga ang Disyembre mao ang ika-12 nga bulan sa tuig. Mauusab kini ang pinakaulahing bulan o katapusang bulan sa tuig, ang Disyembre. Sige, aduna ko'y ipakita kaninyo mga bata. Unsa ni? Ang inyong nakita gitawag ka na og sakto. Kalendaryo. Unsay tawag ni ana? Kalendaryo. Unsay tawag ni ana mga bata? Kalendaryo. Makita nato kana sa atong mga panimalay. Ang matag panimalay adunay kalendaryo. Nganuman nga gikinahanglan sa usa ka panimalay ang kalendaryo. Bisan sa opisina, bisan sa atong eskwelahan, kinahanglan gayud nga adunay kalendaryo. Nganuman, importante ba ang kalendaryo sa adlaw-adlaw natong panginabuhi? Sakto, importante kini. Tungod kay sa kalendaryo makita nato o pwede nato mabuhat ang mga makita nato ang mga selebrasyon, makita nato kung unsa ng adlaw, makita nato kung unsa ang mga appointment o mga adlaw nga gitakda, no? Sige, mga schedule o mga adlaw nga gitakda sa mga buluhaton. Sige, atong tun-an ang kalendaryo. Unsa man ang atong nakita dinhi? Una, nakita nato ang kinadak-an. Unsa man kanang nakita nato dinha sa atong kalendaryo? Kinadak ang numero. Nakita nato ang tuig. Unsa bang tuiga karon? Nakita nato dinha ang tuig 2021, na? So, karong tuiga kay gitawag ang gipakita nga kalendaryo kay tuig sa 221 tuig sa 2021. Sige, unsa pa ang atong nakita dinhi sa atong kalendaryo? Nakita nato ang 12 ka bulan. Nakita nato diri adunay ang unang bulan kay Enero gisundan sa Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, ug Disyembre.
mao kana ang anaa sa makita nato sa atong kalendaryo. Unsa pa ba ang atong makita sa kalendaryo? Makita nato dinhi ang mga adlaw. Mga adlaw sa semana. Unsa pa ang atong makita? Ang mga numero sa adlaw sa matag bulan. Makita nato nga sa bulan sa Enero adunay 31 ka adlaw. Sa bulan sa Pebrero adunay 28 ka adlaw. Sa Marso adunay 31 ka adlaw. Sa Abril adunay 30 ka adlaw. Sa Mayo adunay 31 ka adlaw. Sa Hunyo adunay 30 ka adlaw. Sa Hulyo adunay 31 ka adlaw. Agosto 31. Setyembre 30 ka adlaw. Oktubre 31 ka adlaw. Nobyembre 30 ka adlaw. Ug ang Disyembre katapusang bulan adunay 31 ka adlaw. Ang usa ka tuig naglangkob sa 165 days o 165 ka mga adlaw. Pila daw ang naglangkob sa usa ka tuig? Pila ka adlaw ang naglangkob sulod sa usa ka tuig? Kung ato kanang ipon, ang usa ka tuig gilangkuban sa 165 ka mga adlaw o 165 days ang usa ka adlaw. Sige, mao kana ang atong kalendaryo. Unsa ganito ang atong nakitaan sa atong kalendaryo? Una, makita nato ang tuig. Ikaduha, mga bulan. Nakita nato ang 12 ka bulan. Ikatulo, nakita nato ang mga adlaw, numero sa adlaw sa matag bulan. Ug aduna pay mga kalendaryo nga nagpakita usab og mga selebrasyon sa matag bulan. Sige. Okay. Mao kana ang unang bulan. Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Okay. Kini ang tuig. Okay. Sige, atong tun-an ang sunod. Karon atong tun-an na ang pagsunod-sunod sa mga tuig sa bulan. Ang una kay Enero. Ikaduha, Pebrero. Ikatulo, Marso. Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Disyembre. Asa man ang Nobyembre? Nobyembre, Disyembre. Mao kana ang 12 ka bulan sulod sa usa ka tuig. Okay, timan-an nato mga bata ang pagsunod-sunod sa mga bulan sa tuig. Gikan sa Enero mao ang unang bulan ngadto sa katapusang bulan nga mao ang Disyembre. Kinahanglan gayud nga sundon nato ang pagkasunod, sakto nga pagkasunod-sunod niini. Timan-an nato ang mga adlaw sa semana. Natun-an na nato ang pagsunod-sunod sa adlaw sa semana. Karon tun-an usab nato ang pagsunod-sunod sa sakto nga pagsunod-sunod sa mga bulan sa tuig. Ug ayaw kalimti nga ang bulan o ngalan sa bulan sa tuig sa inyong nakita nagsugod kini sa dako nga letra sama sa ngalan sa adlaw nagsugod usab kini sa dako nga letra.
Iusab ang mga saktong panitik niini. Ha? Sige, mga bata, kinahanglan magbaton kamo og extra time aron inyo kining memorya ang saktong pagsunod-sunod sa mga bulan sa tuig ug ang pagsulat sa saktong panitik niini. Angay lamang ninyo dili kalimtan nga ang unang letra sa ngalan sa bulan kay nagsugod kini sa dako nga letra. O mangutana mo, teacher, kung gamay di ay magsugod di ay sa gamay nga letra. Sayop. Mahimo nang sayop ang pagkasulat sa ngalan sa tuig. Kung isulat nimo ang sinugdanan niini sa gamay nga letra. Okay. Karon aduna na kitay mga buluhaton. Iandam ang inyong mga lapis ug papel ug tubaga ini sa inyong papel. Isulat ang tubag sa inyong papel. Ihanay ang mga musunod nga mga bulan sa tuig. Isulat ang imong tubag sa inyong papel. Okay, ibutang dinhi ika-unang bulan. Unang bulan, ika-duha, ika-tulo, ika-upat, ika-lima, ika-unom, ika-pito, ika-walo, ika-siyam, ika-napulo, ika-11, o ika-12. Okay, ihanay ka ng mga bulan nga ana karon sa naa sa kahon. O ihanay kini ninyo gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusang bulan. Okay. Sige, pwede ninyo ka ng buhaton samtang inyong i-post o inyong post usa ang atong video o ang inyong video. Sige. Dayon ipadayon pagkahuman kung nahuman na og tubag. Sige, sunod nga buluhaton. O kana ang unang bulan. Sige daw. Sulatin ninyo sa inyong saktong tubag. Ika-uno, ika-pito, ika-walo, ika-siyam, ika-napulo, ika-11, o ika-12. Sige. Okay. Ika-duha nga buluhaton, ihanay ang mga musunod nga mga bulan sa tuig. Ika-duha, isulat ang unang kolum sa bulan sa wala pa, no? Sa wala pa ang Pebrero, unsa man ang bulan sa dili pa o sa wala pa o dili pa moabot ang Pebrero. Unya sa tuo nga bahin, isulat usab ninyo ang bulan pagkahuman sa Pebrero, unsa man ang bulan na sunod niini. Okay. Sunod, isulat ang saktong bulan sa blanco. Okay. Sa atong nakita dinhi adunay nahanay nga mga bulan apan adunay nawala. No, adunay blanco. So moingon kita Enero, Pebrero, Marso, unsa man ang nawala. Ikaduha, blanco, Hulyo, Agosto. So sa dili pa ang Hulyo unsa man. Ngayon kita Hunyo, Hulyo, Agosto. Sunod, Marso, Abril, unsa man ang sunod? Blanco. So, ibutang ninyo ang saktong tubag sa inyong papel. Agosto, Blanco, Oktubre. Unsa man ang bulan nga naa sa taliwala sa Agosto o Oktubre. Ikalima, Blanco, Nobyembre, Disyembre. So, isulat ang inyong tubag. Okay. Karon sa numero nga unom ngadto sa napulo unsang bulan na ang inyong buhaton kay linginan ninyo kung unsa ang tubag sa pangutana. Unsang bulan na ang mudangat sa dili pa ang Mayo? Hunyo, Abril, Enero. Unsa dang bulan na ang mudangat sa dili pa ang Mayo? Sige, pangita ang saktong tubag. Hunyo, Abril, Enero. Ikapitong pangutana.
Unsang bulana ang musunod sa Nobyembre? Disyembre, Enero, Oktubre. Kawalo nga pangutana, unsa ang ikawalong bulan sa tuig? Setyembre, Oktubre, Agosto. Ikasiyam, unsang bulana ang natungan sa Hunyo ug Agosto? Bangita na pulo, kun karon Pebrero, unsang bulana ang ikatulog gikan karon? Okay. Pwede ninyo kana matubag pinagi sa pag-post sa atong video ug hangtod nga inyo kining mahuman. Kaysa katapusang bahin sa atong video atong ihatag ang saktong tubag. Sunod nga buluhaton, sa atong mga bata angay lamang natong hinumduman nga adunay 12 ka bulan sa usa ka tuig. Mao kini ang hustong pagsunod-sunod: Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Kaya usab kalimti na ang mga saktong panitik niini. Then unsa pa ang angay natong hinumduman nga ang unang bulan sa tuig mao ang Enero ug ang ika-12 ug katapusang bulan mao ang Disyembre. Okay, katulo, dili pareho ang kadaganon sa adlaw sa usa ka bulan. Adunay bulan nga 28 ka adlaw lang. Unsa man kadto nga bulan? Ang bulan sa Pebrero. Aduna usay bulan nga adunay 30 lamang ka adlaw. Ug adunay 31 ka mga adlaw. Okay, pwede ninyong tanawon pagbalik ang atong mga kalendaryo. Karon, ato nang ihatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton. Okay, ang unang bulan sa tuig kay Enero. Ang ikaduhang bulan sa tuig kay Pebrero. Ikatulo, Marso. Ikaupat, Abril. Ang ikalima, Mayo. Ang ikaunom, Hunyo. Ang ikapito, Hulyo. Ang ikawalo, Agosto. Ang ikasiyam, Setyembre. Ang ikanapulo, Oktubre. Ug ang ika-11 kabulan kay Nobyembre. Ug ang ika-12 ug katapusan nga bulan kay Disyembre. Okay, isulat ang mga bulan sa kolom. Sa wala pa ang Pebrero, Enero. Pagkahuman sa Pebrero, Marso. Sige. Unsa mang bulana sa wala pa ang Hunyo, Mayo. Pagkahuman sa Hunyo, kay Hulyo. Unsang bulana sa wala pa ang Nobyembre, Oktubre. Disyembre. Pagkahuman sa Nobyembre, Disyembre. Sa wala pa ang Marso, Pebrero. Pagkahuman sa Marso, Abril. Sa dili pa ang Enero, Disyembre. Human sa Enero, Pebrero. Sa dili pa ang Setyembre, Oktubre, Agosto, ug human sa Setyembre kay Oktubre. Sa dili pa ang Agosto, Hulyo. Pagkahuman sa Agosto, Setyembre. Sa dili pa ang Abril, Marso. Pagkahuman sa Abril, ang bulan kay Mayo. Mao kana ang tubag sa unang buluhaton. Kaduhang buluhaton, unsa man ang bulan nga nawala dinha? Ang tubag, Pebrero. Sakto ba? Sakto. Tungod kay may man kita. Enero, Pebrero, Marso. Sakto. Ikaduha ang tubag, Hunyo. Hunyo, Hulyo, Agosto. Ikatulo, Marso, Abril, Mayo ang tubag. Next, number 4, Agosto, Setyembre, Oktubre. Ikalima, Oktubre, Nobyembre. Karon, ato nang ihatag ang tubag sa atong buluhaton. Ikaunom nga pangutana. Unsang bulana ang mudangat sa dili pa ang Mayo? Ang tubag? Abril. Unsang bulana ang musunod sa Nobyembre? Disyembre.
Unsang ikawalong bulan sa tuig? Agos. Unsang bulana ang natungan sa Hunyo ug Agosto? Ang tubag, Hulyo. Kung karon Pebrero, unsang bulana ang ikatulog gikan karon? Sumayon kita, Pebrero, Marso, Abril. Ang tubag, Abril. Mga bata, nahuman na nato ang atong mga buluhaton. Nang hinaot ko nga duna kamoy nakatunan sa mga buluhaton nga atong nahimo ug atong natunan. Natunan nato ang 12 ka bulan sa tuig, ang pagsunod-sunod niini ug nakatunan nato ug nakita nato ang usa ka kalendaryo nga ginagamit nato aron may bal-an ang sa ang tuig ug ang mga adlaw kung diin atong ginaset ang atong mga schedule. Mga bata, hinaot unta nga na kamo sa maayong panglawas ug maayong kahimtang. Ug mao lang kadto. Bye-bye.